Nagtrending po dis internet ang mga images sa atong rockstar idol nga si Axl Rose sa banda nga Guns N' Roses, particularly sa iyang pagtambok. Dili daw healthy o igumpara daw sab nimo siya sa mga batch niya nga mga rockstars, mas tiguwang daw siya tan-awon. Dungagan pas pagkausap daw sa iyang tingog, hinungdan sa pagkadismaya sa mga fans kay daghay na cancel nga mga tours and concerts. Unsa din nahitabuan ni niya? Tara, istorya ta. Si Axl Rose or William Bruce Rose Jr. sa tinuod nga pangalan was born on February 6, 1962 sa Lafayette, Indiana. Unwanted child po ni siya kay naburusan lang ang iyang mama sa edad nga 16 years old sa iyang sikaynam nga papa nga 20 years old pa sa batong hitabua. Long story short, nagabulag ang iyang mga parents atong 2 years old pa lang si Axl. Naminyog usab iyang mama sa isa ka Pentecostal preacher nga si Stephen Bailey, pero mananap di gyapon kay sige siya kulatahon ug ang iyang manghod nga bae kuan-kuanon pagyud. Pag-abot ni Axl og 17 years old, didto na siya nangita sa iyang tunay nga papa, pero naibal-an niya nga patay na dayang iyang airpat. Tungod sa kaguol, dito na nagsugod og pabuyag si Axl. Naanay mga barkada nga mga mananap nga sige nagpangitag ubot. Hinungdan nga sige na sab ka priso ning atong bida. 20 times or more daw nagbalik-balik sa prisuhan ang atong bida. Maong grabe na siya kahumot sa mga pulis sa Indiana. Iyang gibuhat sibat siya sa Indiana ug niadto siya sa California atong 1982. Ana siya kabalo man daw siya music kaysa gamay pa daw siya naka-eskwela man sab siya music school. Dito daw niya ipursu ang iyang music career. Ug dungag pa niya ug dili daw siya musikat dito sa California, posible daw mapriso siya or didto na daw siya mamatay. So lupad siya. Unang semana pa lang niya didto medyo ipit na sa Axl tungod sa iyang nakailang nga tsuy nga murag gisagup siya nga didto ra siya patulogon sa hotel. Pero ang mananap di ay naday plano nga luvihon si Axl. May gani nakapunit siya ginagiban nga iyang gipagdepensa. So gawa siya sa hotel nga gabing dako ug nagsuroy-suroy bitbit ang iyang mga gamit. Niabot siya dito sa bus station sa California nga grabe kadaghan og illegal nga mga moves. Mas worse pa daw sa iyang nagian as mamirahay dito sa Indiana. Naay mga nagbaligya dito og mga alahas nga kinawat, mga piki nga mga butang nga ancient ba, mga drugs nga mga piki sab. Ug diri dayto inspired ang iyang kanta nga Welcome to the Jungle. And for spending some time starving here, we would have never have written Welcome to the Jungle, motherfucker. First band ni Axl is ang Rapid Fire kauban si Kevin Lawrence nga gitarista, pero wala sila magdugay. Second band ni Axl is ang AXL band nga giusab-usab nila ang pangalan into Hollywood Rose. Wa gyapon nagkasinabot, gibiyaan siya sa iyang kauban ug nagdisband gyapon sila. Dito na dayon nakasulod si Slash or si Idol Soul Hudson ug ang drummer nga si Steven Adler. Hollywood Rose lang gyapon ang ilang gidala nga pangalan sa mga gigs. Pero pagtungtong sa 1984, disband na sab sila. Napadulong si Axl sa banda nga LA Guns, pero medyo minus ang kamada sa LA Guns. I mean, wala sila kaayo gigs. Pag-abot sa June same year, dito na dayon gikuha nila sila Slash gikan sa banda nga Hollywood Rose. So Hollywood Rose plus LA Guns equals Guns N' Roses, ladies and gentlemen. With the official members, Axl Rose sa vocals, Slash sa lead guitar, Izzy Stradlin sa rhythm, Duff McKagan on bass, o Steven Adler para sa drums. Okay ang resulta kay dagan sila gigs, nanagan sa bang ilang mga fans. So ang mga record label kabad-kabad og offer sa ilaha, pero ang napili nila is ang Geffen Records. Sana all gipili. Hapit pa gyud napurnada ang pagsaka sa ilang karir kay kining duha ka mga mananap nga si Axl ug Slash nakasuhan pagpangkuan sa isa ka 15-year-old girl, pero may ganin a dismiss ra ang kaso tungod sa kakulangon sa ebidensya. 1987 nakarelease na sila sa ilang debut album ug isa na sab sila sa mga sikat nga banda atong late 80s to early 90s alongside Bon Jovi, Aerosmith and AC/DC. Pero murag naa gyud gihapon behavior si Axl gikan pa sa iyang gidak-an sa Indiana. Bisag sikat na siya, sige gihapon siya ka-involve sa mga gubot. Bisan gani sa ilang mga concert, dili siya kapugong sa iyang temper ug makabigay gyud siya fans. Hantod siya niabot pa sa time nga wa na sab sila magkasinabot sa ilang gitarista nga si Slash ug nihawa gid si Slash sa banda kauban ang bahista nga si Duff McKagan atong 1997. Hinungdan sab nga medyo nihinay ang banda, so nagpahuway na lang sab si Axl atong late 90s. Nibalik siya tukar atong 2001 hantod year 2010. Napagyapon siya yung mga shows ug makita nga grabe pagyud gihapon ka kuyaw mo perform ning tawana oy. Pero pag abot na sa 2015 at 52 years old,
Medyo napansin na sa mga fans nga nilahi na ang tunog ni Axel. Pero mind you guys, kung ang ubang artist or performers ginapaubsan ang mga key sa ilang kanta para maabot gyud pag-abot sa live, kuyaw ni si Axel, standard tuning gyapon ang gusto niya. Nisunod na sabdiya ang pagtambok ni Axel nga karang sige na to makita sa mga post ba. Nitiguang na sab siya tan-awon mo ang ingon sa mga fans, basig na health issue ang atong bida. Samutan pagid sa sunod-sunod ng mga shows atong pagbalik sa original nga Guns N' Roses. 2022, ni surrender na gyud ang tingog ni Axl Rose. Wala na gyud mo gawas nga sound sa iyang tilaok ba. Ana iyang doktor nga i-cancel na lang gyud ang uban mga shows, hinungdan sa pagkasuko or nadismaya ang mga fans. Pero ang uban nakasabot ra sab og naghatag og simpatiya sa atong bida. Nagpost pa gani si Axel sa iyang account magpasalamat sa mga nakasabot. After pila ka months nga pahuway og tabang sab sa mga vocal coaches, nakabalik na si Axl Rose sa mga shows og giniwang na sab siya gamay, dili na pareha katambok atong unang Flash. Di naman ni nga atong iyang tingog, pero bisag ako ay Guns N' Roses ug Axl Rose na di pa kamutan-aw. 63 years old na karon si Axl Rose pero wala pagyapon siya plano mo retire sa music industry. A rockstar on his own ride. Long live Mr. Rose. Peace out, yo.